Saman. Tudloy gyud ko ani akong assignment pa. Damn! Unsa man nga? Assignment. Hey! Kuan pa. Ang binisaya himuon og in English. What? Na. Ako may noon yung patudlo na nga. 26 na kaya ako grado na sa una. O, baka na ako kay 25 naman niya akong grado. Aw. Ala. Kawin mag-ino sa numduman lang po na ako na. Kaya bebe. Sige pa. Number 1 pa. Unsa in English bulan? Bulan? Man na to. Nagkamo kayo sila. 12 man nakabo. January pa inunog Disyembre. Ay, si Papa. Kulan ba katong nas langit? Gago! Aw, kana? Pana? Mon. Number 2 pa kay Butong. Butong? Kuan? Coconut linghot. Gago! Number 3 pa kay Nabali ang martilyo pa. Na. Loy. Wadyo ko kibalo ana kay absent ko ana. Birnes na. Na. Mangupya na lang ko ani sa kuang mga classmate. Ang sige pa oy. Ang number 4 pa kay Kuan. Daro. Kana noon. Kay Lunes na gitudlo na mo. Kuan na siya. Pothaw. Anak ko sa Papa oy. Binisaya man gihapon na. Binisaya ba na loy nga? In English man na. English man ang pot. Pot. Dayon, how. Pothaw. Kani pa, last na lang yun ni. Last na yun ni. Mo ni ang number 5 pa. Kuan pa. Kapaw nga gipatuna pa. Na. Ite man ang isura. Murag, nahunaan ako. Mura na irong na ko sa una. Sa akong exam. Pero testing lang loy. Kuan na siya. Carabao swimming pool.